ang atong kaugalingon mapresentar nato ngadto sa Ginoo ingon nga reasonable service, holy, acceptable to God. Alang sa atong pagsugod karon nga gabi, ato idungo atong mga ulo alang sa magampo ta. Dios nga labing gamhanan nga nagastruno sa kalingitan, ninintak na sa kagabion, amo ikaw gipasalamatan ining higayon nga imong gihatag kanamo nga makapadayon kami nining series God's Way of Healing. Salamat Ginoo nga ikaw adunay pamaagi nga kami makabaton sa maayong panglawas naturally, og salamat Ginoo sa imong giya og pag-una kanamo. Panalangin ni ang mga viewers nintak na sa gabion, kinta na magpangayo gilaw mga madawat, tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Mauna ang atong handom, mga kapaglaom, sa matag karon unya, nga kita magkapahimaya ngadto sa ato buhi nga Dios, pinaagi sa ato nga lawas. God's healing way is about, ang ato pagatunan is about temperance, no? Unsa man ni ang temperance? Pagpugong, no? Pagpugong mga kapaglaom. Sahay, kining word nga pagpugong sayon na kaini siya pero usahay bation nato ang kalisod unsaon pagpugong, no? Ilabi na kon magisgo ta og pagkaon kay atong himduman nga in the Garden of Eden mauni gyud ang usa ka dako nga tentasyon sa atong unang ginikanan nga wala gyud sila nakapugong. Ang temperance mga kapaglaom, it is ingon din, temperance or abstemiousness, no? A moderation should be exercised in all the habits of daily life, diet, work, sleep, study, and dress. So, ang pagpugong, dili lamang sa usa ka butang, kundi pinaagi sa imong nga life diet, no? Sa imong pagkaon, sa matag adlaw, sa imong pagtrabaho, kay dili uban nga mga tao nga di na ganhag undang, sige lang trabaho kay gusto makaangkon og daghan nga kwarta. Pagkatulog, pagkatulog. Ang atong pagkatulog, kinahanglan butang nga po natong temperance, no? Uban kulang og tulog, pero ang uban nasubrahan og tulog. Ang pag-study, pagtuon, bisan unsa, regardless kung unsa nga klase nga pagtuon, Bible ba ka or reading books or comics ba ka, kinahanglan adunay pagpugong mga kapaglaom. Dress kanang pag atong ginasuot, no? Kinahanglan usab nato ang pagpugong. Abstain entirely from unclean meat and harmful substances such as alcohol, tobacco, and caffeine-containing beverages such as tea, coffee, and kulas. Breaking these health laws has very serious consequences. So, karon nga gabi ato ni siyang usa-usahon unsaon nato nga makapugong ta mga kabaglaom. As I have said a while ago, nga in the Garden of Eden, ang una gyud nga tentasyon sa atong unang ginikanan, ang ilang fall, ang pagkahulog nila is temptation, pinaagi sa pagkaon. So if you look into the history in the Garden of Eden, according to the pen of inspiration, ingon sa Desire of Ages, page 117. With Christ, as with the holy pair in Eden, appetite was the ground of the first great temptation. Just where in the ruin began, the work of our redemption must begin. As by the indulgence of appetite, Adam fell, so by the denial of appetite, Christ must overcome. Mga inigugma kong makapaglaom, it was, yung dini, appetite, nga nahimong first temptation sa ato nga mga ginikanan. Nagapadayon sa pagsulat, Desire of Ages, page 122, of all the lessons to be learned from our Lord's first great temptation, none is more important than bearing upon the control of appetites and passions, no? So, kinahanglan unsa may atong gipahinumduman ta dinhi mga igsoon nga ato may baluan, walay lain kuno nga lison nga ato may baluan is to saman kanang bearing upon the control of appetites and passion.
In all ages, temptations appealing to be the physical nature have been most effectual in corrupting and degrading mankind. Ang ato nga mga tao, mga isuon, mo ni ang hinungdan ngano nga nag-degrade tungod sa temptation, tungod sa temperance, intemperate mga kabulaom. Through intemperance, Satan works to destroy the mental, moral powers that God gave to man as a priceless endowment. O kanang intemperance, walay pagpugong, mo hinungdan nga atong kaaway, nahimo siyang nagmalampuson diha. Thus, it become impossible for man to appreciate things for eternal worth. So, grabe yun. Ganibitang, wala gani kay pagpugong sa imong kaugalingon, dili maayo nga resulta sa imo nga pagkinabuhi. So, karon nga gabi, atong isgutan ang, padayon na ito mag-isgut may mga kapaglaom, ang mahitungod sa unsay gisulti sa pen of inspiration and what the Bible says about temperance. No? Intemperance lies at the foundation of all the evil in our world. Ang kanang dili makapugong, di ta makapugong, intemperance, mao kuno ang foundation of all evil in the world. Wato kag Amerika, abundansya ang mga pagkaon, no? Kung wala kay temperance, siguro maparihas kas uban nga mga tao nga hilabihan gayud, katambok. Ang gusto sa Ginoo nga mahimot ang himsog. But when we are intemperate, mahimot ang unhealthy mga kabaglaom. Okay? So, ingon din according to the Bible, 1 Corinthians chapter 10, verse 31, whether therefore you eat or drink or whatsoever you do all for the glory of God. No? Whatsoever you do, whether therefore you eat or drink, bisan kita mo kaon, mo inom, yung dili, whatsoever you do all for the glory of God. Do you think, mga kapaglaom, makapahimaya ta sa Ginoo kung dili ta magpugong sa ato ang mga pagkaon, o dili even pagkaon lang, sa ato pagkatulog, sa ato pagbuhat, sa ato pag-study, sa atong dress, o sa atong batasan, di ta makapugong. Do you think we can please God? Do you think we can give glory to God? Ingon din my life today, ingon pa sa usa ka magsulat, 142, Ellen G. White, by practicing temperance in eating, in drinking, in dressing, in labor, and in all things, we can do for ourselves what no physician can do for us. So, practicing intemperance is very important. Ilabi na sa appetite, no? Appetite. Unsa ang gisulti? What does the Bible say? Ecclesiastes chapter 10, verse 17. Blessed art thou, O land, when thy princes eat in due season for swans and not for drunkenness. Ang giingon din sa Biblia, mga kapaglaom, nga kung mukaon ganita, kana ra yung igo nga magahatag nato og kusog, dili kay inikaon nato maluya na noon ta or mahubog ta. Kay anything nga maayo kung masubrahan, dili gyud na maayo, makadaot gyud na sa ato nga panglawas mga kabaglaom. So, a temperate appetite clears the mind. Kung doon na tayo pagpugong sa ato nga pagkaon, sa atong appetite, aduna nay kanang klaro ang ato nga panghuna-una. Makadiscern ta sa Holy Spirit's guidance, yung dili, makadetekta sa traps or temptation sa kaaway, then to perfect Christian character for God's glory and service. God is calling us for service, to be a good Christian. Ang batasan ni Kristo, atua mga kabaglaom, kung naatay pagpugong sa appetite, kay mohatag ni siya og maayo nga panglantaw o panghuna-una sa atong ugalingon. Ingon din Counsels on Diet and Foods, page 131. It is possible to eat immoderately, even for the wholesome food. Overeating, no matter what the quality of the food, clogs the living machine and thus hinders it
in its work. Bisag unsa pa na siya, wholesome pa na siya nga mapagkaon, pero ang overeating, mga kapaglaom, maogi na siya ay magahatod og dili o magahatod og kadautan o balatian sa ato nga lawas. So, while here on earth, Christ fasted. If you look into the Bible, no? Christ fasted for 40 days in order to break the power of appetite. So, imagine nato mga kapaglaom, Jesus Christ fasted for 40 days. Kita, usahay, malit lang ganit ang paniudto. Ang atong paniudto, alas 12. Usahay, magkapaniudto tag alauna or alas 2. Sige na tag bagutbot. But imagine, Jesus Christ fasted for 40 days. Ha? Nga naman, gusto niya i-break ang power of appetite. Nga mabuhay siya in 40 days. And the Bible says nga Jesus Christ wala namatay for fasting 40 days. Kita, malita gamay, bagutbot tayo ta. May gutom kaayo ta. Unya, ang hinungdan, ang tendensyar ba, kung kanabitang malitag pamahaw, alas 9 na, atong daghanon pag-ayo ang atong kaunon, nga kanang grabe gyud nga murag wa nay laing pagkaon. Kaya nga naman, gutom na kaayo, no? So, the controlling power of appetite will prove the ruin of thousands when, if they had conquered on this point, they would have a moral power to gain the victory over every temptation of Satan. So, sining controlling power of appetite, mga kabaglaom, mo na siya pinaka-importante kay ato makangker ang kang ginatawag nga kanang moral power to gain victory over other temptation nga gihatag sa kaaway. But those who are slaves to appetite, take note, those who are slaves, katong naulipon sa appetite, will fail in perfecting Christian character. Our goal, mga kapaglaom, is to be like Christ. To be like Christ. Ang atong handom nga may sama ta kang Ginoos, pero dili gyud nato maabot ang atong goal. Dili nato maabot ang ato nga handom kung we have kanang ginatawag nga intemperance sa ato nga kuglan, especially sa ato nga appetite. And as we near the close of time, Satan's temptation to indulge appetite will be more powerful, more and more difficult to overcome. Ang ato kaaway, naningkamot siya unsaon taniya, pagdaog, unakitaan sa atong kaaway nga, diha sa atong appetite, diha ta mabuntog, diha taniya banatan, o tintal, no? Kay, say, magutman na ganit ta, bisag, kung mingon ganda nga, bisag unsa na lang diha, kauno na ginato mga kabaglaom. So, bisan usahay, unclean meat, yun din Ministry of Healing, page 313, flesh was never the best food, but its use is now doubly objectionable since disease in animal is so rapidly increasing. Usahay, bisag dili na itugod sa Ginoo, ato na lang yung kaunon. Nga naman, tungod sa intemperate. Walay pagpugong. Ingon din na kabadayon, Councils on Diet and Foods, 386, the liability to take disease is increased tenfold by meat eating. Hibaluin na to. Sa miyagi na to nga gabi sa ato panagtuon, ang pagkaon sa mga karni, do nga gitugot sa Ginoo, but dili gyud nato anang dili ta magpatuga sa atong gugalingon nga mauna ang ato main nga kanang diet kay kana magahatod nato ngadto sa mga balatian. What else? Tea, coffee, and kulas. No? Aside from appetite, aside sa mga pagkaon nga maoy tentasyon sa kaaway aron nga madaot ang ato lawas and magmasakiton ta, kinipod kaning tea, coffee, and kulas. A lot of our young people today, mga kapaglaom, mahilig kayo og tea, no? Mahilig kayo og coffee, mahilig kayo og mga kulas, mga drinks, ganahan kayo og inom og mga itom, mga
yellow, then lain yung mga color violet, no? Caffeine is a stimulating drug that is found in coffee, tea, and colas. Caffeine poisons to the body by contributing to the following conditions. Number 1, nervousness. Kung moinom gani taog coffee, ang coffee magod, stimulant na siya, no? Ang uban, ingon dili, ang ato mation kung moinom tani ni klase nga mga ilimnon, nervousness, anxiety, tremors, dizziness, sleep and memory disturbance, and headaches and depression. Kada bitaw mag-vigil ta, sikutan na ako na tumaging gabi mag-vigil ganita, dili gyud na kanang ipainom sa tuwa kana bitang mga milk. Ang painom sa tuwa kanang coffee gyud aron nga magmatag kita, magbantay ta sa kanang nahaya diya, no? So mao na ang tuyo. So pero ang uban kung moinom og inaani nga mga klase nga milimnon, muatod nila ngadto sa nervousness. Magpalpitate ang ilang kasing-kasing kana tungod kay stimulant na siya, no? Og dili maayo para sa ato nga lawas. Heart palpitations and an increase in blood fats. What else? Cancer of the ovary and bladder, no? So mahiligon gani tag kape, most likely naatay balatian nga sama nini. Birth defects and other developmental problems ngadto sa mga kabataan. Diseases of the breast and prostate. Oh, sa pagyod, peptic ulcer mao na siya. O sa pagyod, osteoporosis. So kini diay siya nga mga klase nga mailimnon, daghan kayo ang balatian nga mutungha sa usa ka tawo. Usahay mo ingon ta, magbalatian na gani ta. Mingon ta nga, Ginoo, nganong imo man ko gitagaag sakit sama niini. Actually mga kapaglaom, kita ra ang naghatag og sakit sa atong kaugalingon. Nga naman, pinaagi sa ato nga ginakaon, pinaagi sa atong ginainom, pinaagi sa ato nga lifestyle. Kung magsakit ta, ang Ginoo mo'y atong pasanginlan. Pero kita ra mga ka-lifestyle. Muna nga kung gusto nato makabaton og maayong lawas, atong sundon ang mga balaod may tungod sa maayo nga panglawas, no? Sa miaging gabi atong isgutan ang water, pure water. Ang ato imnon kay kana siya walay complication. Dili na siya makadaot, dili na siya maka-overdose. But of course, intemperate, kung mo yung tag-intemperate, dili pud maayo nga isang tubig na siya, mainom tag sa galon magkaso sa pagkahuman tong kaon, di pud maayo. Kay makahubog po na siya. So, kini siya nga mga klaseng ilimnon, mga kapaglaom, dili ni siya maayo para sa tuwa. But siguro, once in a while, pwede ta mo inom. Wa mo ko ingon nga, og mo inom tani, di ta maluwas, pero kung mo inom tani, kanunay, muhatod nato ngadto sa balatianon nga lawas, sama ni ini mga suda. Pero tinaghanan na kaayo karon ang mga suda, baligya sa tindahan. Kung moadto kag Amerika, mapura ka. Kaya nga naman, $1, drink all you can. Drink all you can na siya. So, usahay, labanan nato ang $1, labanan nato ang kwarta nga atong gibayad. Bisag di na nato makaya. Hala, inom gyapon. Hantod nga, madao ta. So, many types of energy drinks are the same. Alcohol plays a major role, mga kapaglaom, sa mga tao nga mag-suicide, no? Kanang mga maghubog na, uban, usay, mo inom sila kay para mawala ang problema sa kinabuhi. But actually, kung mo inom ka, gidugangan nimo ang imong problema sa kinabuhi. Tungod kay, ang imong problema is, kung ano man tato, kanang problema nimo ba kasi imong asawa nga, kanang dali masuko or sige kasabaan, pero nag-inom ka, ang imong gidugangan, ang imong kugalingon nga problema, tungod kay nagbalatian ka, mga kapaglaom. So, every year, million upon millions of gallons into intoxicating liquor nga na-consume, and millions upon millions of dollars or peso nga na-spend, pinaagi ning wala hinungdan nga mga klase nga mga ilimnon. What else? Alcohol, no? Alcohol. Every year, millions upon millions, mga kaigsunan, sa iyo nako, gallons of intoxicating liquor are consumed.
millions upon millions of dollars are spent in buying richness, poverty, disease, degradation, lust, crime, and death. Muhatod og problema ngadto sa matag usa. Say ganahan kita ang kuan magud ang tendensya magud kon moingon ganita nga mag-inom-inom ta murag we are socially accepted na ta kay daghan tag amigo, daghan tag higala kung mag-inom-inom ta mo join ta sila ha. But actually kana siya dili maayo gyud. Say socially we are accepted but ang resulta niya is dili maayo, no? So what does the Bible say? Proverbs chapter 20, verse 1. Wine is a mocker, strong drink is raging, and whosoever is deceived thereby is not wise. Kita pa mo nahubog na mga kapaglaom nga kanang maayo o kanang maayo ang iyang paguna-una. I know na kung lulo sa una, kuan dato siya kanang ang iyang grado is grade 6. O, kaduha gani siya ni-graduate o grade 6. Pero, inikahubog niya, mag-in-English siya. Nakaingon ko nga, biliban ako sa kong lolo maayo kay mo in-English basta mahubog na. Pero, di pa mabugkasabot og in-English ato. Og sakto ba ito iyang in-English? No? Pero, usually, mga kapaglaom, kung ang tao mahubog, wala na gyud sa iyang maayo nga panghuna-una. And the pen of inspiration is telling us, Ministry of Healing, page 333. The wine that Christ made from water at the marriage feast of Cana was the pure juice of the grapes. Unsa ang pinaka-the best? Grape juice. Or kanang mga fruit juice nga ato imnon. Natural. Mga kapaglaom. Dili itong mga fermented. Duha man kaklase ang wine, unfermented o fermented wine. Kanang unfermented, gikan na siya sa mga duga, sa mga juices nga mga fresco, no? Nakaadtumig Amerika sa una, unya nanguha mi og kanang bitang juice, kanang orange juice, unya pagdala na mo sa balay nga dito sa among gipuy-an, nilang Pastor Alger Prahes, iyang gipabuak, unya gihimong juice. Incorporating ano guna ba kayo nga sa amo dito sa ato diri sa Pilipinas, ang kanang ko nga orange, mahal naman kaya na siya, maabot man tag 50. Pero dito, ila ramang pusaon niya, himuong Diyos. Abundant man dito, mga kapaglaom. Ang pinaka-the best nga ilim nun is coming from fresh juice or baka, kung mahimo, pure water lang. The Bible nowhere sanctions the use of intoxicating wine. Ang Biblia, nagasulti, usahay, kita nga naglantaw karon or baka salamat nga wa ta na involved ni ana nga klase nga mga ilimnon, but ngano man ang uban ganahan man og inom because of advertisement. Makakita ganig advertisement diya sa karatula diya sa signage diya sa dalan, guwapa kaayo, guwapo kaayo, muinom ko ana kay para mahimo pud ko nila nga guwapo. But actually kanang bitang fighter wine, unsa man ang picture sa fighter wine? Ang fighter wine kanang tao nga kuan gyud kanang dakog lawas. Ingon pa sa musilingan sa una dito po ko na-assign sa Bukidnon. Every day di gyud na ma-zero nga moinom siya fighter wine kuno kay ang fighter wine pag inom niya fighter wine makusgan siya sama niya ng picture nga dako kay lawas, dako kay braso. But every afternoon ako sa Magitan, mahubog na gani siya, matumba. No? Wa na'y kusog. Dili na sama sa fighter wine nga picture nga kusgan, dakong braso. Natumba na kay way kusog, mga kapaglaom. So, unsa gisulti sa Biblia? Proverbs 23, verse 29, who has woe, who has sorrow, who has contentions, who has complaints, who has wounds without cause, who has redness of eyes. In verse 30, those who linger long at the wine, those who go in search of mixed wine. Kung gusto tag problema, gusto tag sorrow, problema, complaints, mga unsabadya, without cause, masamaran ta, without cause, inom ta og ilimnon nga makahubog. Kana bitang masamaran bitaw without cause. Akong lulo, naka-experience gyud ko ana, inom siya duha ka fighter, mahubog naman siya ana. Pag uli sa balay,
dasmag nas kanal. Pag abot dito sa balay, daghan na kay samad, ang ngipon nga po na, kaya nga mu sa karsada. Tungod sa ilimnon. Usahay, ang pag-inom is, what I have said, nga, kanang, mukanta, drinking seems improve relationship, no? But the advertisement never show the harm cause of alcohol, mga kapaglaom. So, dili maayo yun nga, kana siya, magpadanita sa kung unsang gi-advertise diha. Isaiah 65 verse 8, Thus saith the Lord, as the new wine is found in the cluster, destroy it not, for a blessing is in it. Usahay, makita nato mga kapaglaom, nga ang wine sa uban, basta maayo kaayo, pero dunay uban nga, makainom na gani og ilimnon, di na katultol sa ilang balay. I jokingly, nag-post ko sa Facebook, ingon ako dito nga, ang palahubog, dili makasaka sa langit. Pero tinaghan nag-reaksyon. Yung panyabastor, ayaw paghukom nga, ang mga palahubog, dili makasaka sa langit. Daghan kay mga reaksyon, pero akong i-explain, yun ako nga, nganong ingon ko nga, dili makasaka sa langit, kay inig kahubog nila, maglisod pa mangganig abot sa ilang balay, di mangganig kasakasagdan sa ilang balay tungod sa kahubog, sa langit pakaha. Inana mga kabaglaom ba? So, kini siya nga maklase nga, kung dili ta makapugong niini, it brings us into damnation, maghatod ka nato ngadto sa kalaglagan, o bisan pa sa mga balatian nga maabot sa tuwa. So, unsaon man nato pag-overcome ang alcohol addiction? Unsaon nato? Remove cravings, abstain from, caffeine, coffee, tea, colas, and other soft drinks. So ato lang likayan, mga kabaglaom. Sa pagyod, spicy and fermented foods, refined sugar, junk foods, and animal products, then drugs and tobacco. Muna siya, atong likayan na siya, aron nga, makalikay ta, makapugong ta, mga kabaglaom. Then tobacco. To tell you, mga kabaglaom, kaning cravings sa alcohol o tobacco, mag-uban gina sila, no? Kay once nga muinom ka, manigarilyo po ka. Once nga manigarilyo ka, muinom po ka, mag-uban gina siya, mga kapaglaom. So, unsa may resulta kung kini imong buhaton, ibutang nimo sa imong lawas. Kani siya nagasulti nga tobacco shorten life expectancy. Ang panigarilyo magka-shorten sa ato nga kinabuhi. Then cancer of the lung, larynx, mouth, esophagus, bladder, pancreas, and other cancers. Mauni ang mga balatian nga moabot sa tao kung manigarilyo, no? Ang nindot lagi karon mga panahon na mga kapaglaom kay pwede na ka makapili kung unsa ang imong sakit. Kung gusto kag liver cancer, inom og banat. Kung gusto kag lung cancer, panigarilyo og banat. Kung gusto ka magka-colon cancer, kaon og karne, kanunay. Kung gusto ka nga magka-blood cancer o leukemia, gamay lang tulog sa gabi. Ikaw na'y makapili. Kung gusto ka kanang diabetic or naka-diabetes, kaon kanunay og mga tamis nga mga pagkaon. You can choose sa imong balatian, mga kapaglaom. Heart and blood vessel disease, heart attacks, high blood pressure, stroke, gangrene of the extremities, and impotence, no? Lung disease, chronic bronchitis, and emphysema. Mauni ang mga balatian nga madawat sa usa ka tawo nga kung siya manigarilyo. So a lot, peptic ulcers, cataract disease, impaired sa ato nga pagpanlantaw, mga kaigsunan, judgment or performance of complex tasks which result in mistakes and accidents. So, sahay, di ta kabantay, nga we are already addicted to that nga substance, nga ilimnon, sigarilyo, mohinungdan sa mga disgrasya, sa mga kadalanan. So, ang Ginoo, nagapahinumdum ka nato, likaya nato ni siya, no? Nicotine withdrawal symptoms, saan mo nato nga makalikaytan nini? Nicotine withdrawal symptoms, kung undangon nato ni siya, natay irritability and anxiety. Bation nato ni siya. Kay naturally, imo mang gi-crave na siya, pero imong undangan, irritable kayo ka. No?
difficulty sleeping, di ka katulog, difficulty concentrating, constipation, diarrhea, tiredness, headaches, unsa pa gyud, depression, mauna og craving for a cigarette. Muna ang bation nato kon atong undangon og kalit mga kapaglaom. But atong itugyan ang atong kagalingon ngadto sa Ginoo. Let's put our kanang everything ngadto sa Ginoo. Ginoo, dili na ako mahimo ni nga maundangan ako, but pinaagi sa imong pagtabang sa kuha. Ginoo, tabangi ko nga makaundang ko ni. What else? Mga kapaglaom, even dress, no? What does the Bible say about dress? In 1 Timothy chapter 2, verse 9, in like manner also, that woman adorn themselves in modest apparel, not with gold or pearls or costly array. So, yun din temperate Christian dress has the following characteristics. Unsa man? Modest and simple. Bisan sa ato pag sa mga kababayan, we are reminded, mga kapaglaom, nga bisan sa ato pagsuot, modest and simple. Uban mga tao, mga babae, mahimo silang kuan kanang tentasyon ngadto sa mga lalaki. One time dito ko sa Cebu, that was long time ago, dito ko sa Cebu, ang mga estudyante dito, na university dito nga, ang ilang uniform is, purting mubuak kayo. Mubu kayo. Anak kayo, mubu gid above, danigid kayo. Inigsakay og sakyanan, birabirahon og kayo, halos maus-us na lang gid, mahubo na lang gid tungod sa birabira kay daghan kaayong mga lalaki magtanaw. Mga kapaglaom, that is not modest and simple. Good quality and subdued, becoming colors. Practice and durable. Warm and protective of the extremities. So kung mahimo, musuot ganita, magkababainaan, labi na sa magkababainaan, nga kana yung dili mataguan gid ang mga private parts, clean and healthful. So ingon dinhi Ministry of Healing 289, the most beautiful dress Christ bids us wear upon the soul, bids us wear upon the soul. No outward adorning can compare in value or loveliness with that meek and quiet spirit which is in his sight is of great price. Manigugma ko nga mga kaigsunan, the most beautiful dress nga gihatag sa Ginoo is pinaagi sa ato nga kalag. Pinaagi sa ato nga kasing-kasing. Kana bitang kung doon naman tayo paninduton kanang ipanindot pag-ayo sa atong kagalingon, dili ang ato nga sinina, kundili ang ato nga kasing-kasing, ang atong batasan, ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Mauni ang gikinahanglan sa Ginoo. Ang Ginoo does not requires us when mubalik siya, dili siya mangutana nga how many houses do you have? How many cars do you have? How many unsa ba niya? Kanang kabtangan o baka balay o kwarta. Apan, ang atong batasan, maoy magahatod, nato, mauni atong paninduton, mga kapaglaon. But of course, siguro musuot mo ta og nindot kung naata ikapalit. But, kung for the sake nga naibog lang ta, or baka for the sake nga gusto ta magpakita sa atong nindot nga lawas, no, that is not what God wants us to do. No? Pinaagi sa atong pagtrabaho o pagtuon. Unsa gisulti sa pen of inspiration, we should practice intemperance in our labor. It is not our duty to place ourselves where we shall be overworked. Some may at times be placed where there is necessary, but it should be we should be the exception, not the rule. We are to practice intemperance in all things. Mga kapaglaom, even sa atong pagtrabaho, kinahanglan taog pagpugong. Say, kinahanglan magitag kwarta. Ang uban, magkasusubo kay dunay overtime. Uban, they are working diya sa ilang computer. Magabi na kaayo, alas 12 na sa gabi, alauna sa daon, alas 2 na. Naagyapon, naglantaw sa ilang computer because money is in the computer. Maningkamot yun sila. Intemperate.
Mga kapaglaom, dili maayo. So, ang ato pagtuon karon nga gabi, we are reminded, mga kapaglaom, that we should be temperate in all things. The Bible says in 1 Corinthians chapter 9, verse 25, and everyone who competes for the prize is temperate in all things. Now they do it to obtain a perishable crown, but we for an imperishable crown. Ang uban, naningkamot, wala na'y temperance tungod kay gusto nila makaangkon sa ginatawag nga perishable crown. Gusto ma-appreciate, gusto madahig, mga kapaglaom, but dili na siya alang nato nga dunay pagtuo o pagsalig ngadto sa Ginoo. But we for an imperishable crown. Kung gusto nato nga ang Ginoo mahimuot sa ato kaugalingon, mahimuot sa tanan nato nga pagbuhat, pinaagi sa atong pagkaon, pinaagi sa ato nga pagsulob, pinaagi sa ato pag-inom, usa ba diha? Mga kapaglaom, God is telling us this evening, we should be temperate in all things. Nagaingon ang Biblia. 1 Corinthians, Apostle Paul says, 1 Corinthians chapter 10, verse 31, therefore, whether you eat or drink or whatever you do all to the glory of God. God is telling us this evening, mga kapaglaom, whatsoever you do it for the glory of God. Be temperate in all things. Kung kita doon ay pagpugong sa tanan nga mabutang, nga ako gisgutan karon nga gabi, maangko nato ang maayo nga panglawas. You see, God has the best plan for each one of us. Ang Ginoo adunay maayo nga plano. Aduna ang Ginoo gusto niya nga kita himsog ang panglawas, and God has His way of healing. And one of those is temperance sa tanang mga butang. Be temperate in all things. Anything good, kung masubrahan, is not good. Mga kapaglaom, my prayer this evening is that kitang tanan, hinaot, nga makabaton sa maing panglawas while waiting for the soon coming of Jesus Christ. Ato idungo itong mga uloanan sa pagampo. Diyos nga labing gamhanan nga nakasulunod sa kalangitan, dinintak na sa kagabiyon, daghang salamat kaayo. Sa gayon nga imong gihatag kanamo, nakapadayon kami ni ini nga series, God's Way of Healing. May tungod sa topiko, temperance. Ginoo, salamat kaayo nga ikaw nagapahinumdum kanamo, nga kinahanglan kami magapugong sa tanang mabutang. Bisan pa og maayo, O Dios, apan kinahanglan namo pugngan ang among kaugalingon, aron kami magabaton og himsog, o dili lamang himsog, apan malipayon sa pagpangalagad diya kanimo. Panalangin ni ang mga viewers nga nagasunod di ini nga series. Ikaw magahikap kanila, dasig kanila Ginoo, o magabubo kanila sa grasya o panalangin, ilabi na sa maayong panglawas nga magapaabot sa dulan ni mga pagbalik. Kinintanan na among ipangayo, gila amang madawat, tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen.